Kaya pa nimo. Oh, Tara, apit na mabot sa kwan, sa tuon-tuon. mo gaya no kay lami na kayo mag-relapse. Ay, mag-relax. Hindi na po kaya ba yung pula na kayo kung buhok. Hapit na mong pink. Sige ra, makita ra to yung mga kwan ron, yung mga maso. Ganin, muntag na isa ka superhero pa diri sa kalibutan nga nag-exist no. Nga ka mo tabang ba nga para mo makakita ta ba og asa kung maso, mapangita ba no? Pero mugana mo kamot, paganaw ni mo Daw. mo kato siya. Wala boy, di na. Bastos. Wala oy. Kumusta na kayo to si Tur karon no? Ambot boy gi. Wala na mo i-update nila. Delikado ba ito yung kalaban ba kay isog kaayo. Mura man to si Kwan, ang daying. Kato sa duta gani. Balita na ko, naabot mo daw sila stickman. Lah, yawa no. Ganino, pero Wala, tinuod gid kung nila mga isog para lang kalaban bay, naman po sila stickman po, makatabang ni Tur. Oy, noon po din. Kuya mo to glawas kay flexible Kadungog mo ka sa ko. tong balita gahapon. Ang balita kay si Tur daw kay nanghina daw si Tur, gibalita kay nawala ang ihang maso. Balita di ay wala mga TV sa mong balay gud. Lagi no. Gipukan mi kibol oy. Kami na lang Tur. Di ka lang kay diri, relax ka. Ganino. Di basta-basta tong kalaban, kawatan kay maso. Tayasa ka timong maso no. Ganino ka. Maluya jud ka ba pag dili to nimo gunit. Okay no, wala ko'y pulos, parang nanghihina. Parang ako nanghihina, boy. Saon naman nimo karon na stickman? Saon na nagmaabot tong kalaban na to karon? Di na biya nimo kaya no, di ba to nimo kaya no, di mo kauban jud bay nya ako. No, pas lang sa jud ko sa mga anak karon, di wa jud ko maso bay. Magkidlat-kidlat na lang akong lumot. Unta no ni makatabang sa tunay isa ka superhero. Gani no. Kailangan yung tulong? I'm here, boy. Lo, kinsa man ka? Wala na gini yung costume. Pula, yellow po niya buhok bay. Ano? Di ka na si Kwan, si Titan. Kusi! Kinsawan daw! Ah, kaila ko. Mao nang gipadala ni Mayor na tanon. Dili pa siguro oy. Wala mo gyud suot. Ah, si Vegeta na. Dili si Naruto. Ihilo mo buhok. Dili kaya na si Pikachu. Dili si Po mong corona. Klo! Kusog mo dagan! Magkurinti-kurinti ang dalan! Ah, si Bolt. Kani. Pero maglibog jud ko kung kinsa gyud na siya ba. Ganino? Kaya mo, highlights mo ko ng brief ba? Ah, nagagikan di ay. Ay napansin na akong brief! Kay mo na hinungdang na kusog ko mo dagan! Kay ako si... The Flash! Ah, kanag-anak ko. Siya guro ni tiga to parcel. Dili oy. Kay og tig-deliver raw parcel na flash. Naabot na akong gi-order nga hammer. Kusi tag-deliver parcel! Nga ako man si Flash kung gusto ko mo dagan! Ano yung mong hamintor? Kanong luya makay ka? Wala ka kabumba no? Gamay ray mong sipyat. Flash, nagpasalamat ko kay naabot ka. Kinahanglan na to mag-meeting tulo mga superheroes. Kay dako ta og salbahon aning kalibutana. Delikado ang kalibutan kung wala ko. Kung wala ko to akong hammer kay luya kay ko. Di magsilbi og kamurang duha. Kay delikado kayo atong kalaban. Kaila ka kinsa atong mga kalaban? Kalaban! Kinsa man sila? Kinsa man na itong mga trakon sa ito diya? Flash. Mayo kay niabot ka. Kailangan na to mag-meeting. Magtinabangay ta para makuha na to ang maso ni Thor. Para mabalik niyang kusog. Kay luya kay si Thor. Di na siya ka-all-all. May problema. Tabangan na nato na. Miss kang pagkakuray sa anak. Ang bugiro pugay ka no. Nga anak ka makaistorya kay wa mga kita sa tong kalaban. Mo gi mag-meeting ta karon no. Unya na nga chichiluloy. Naabot rin ko aning kalibutana. Impas dire jud ko maghasik ng lagim. Kay kabalo ko na akong ka-partner dire. Kuyapan jud mo sa kuaron. Kung dawa ba ng lugaran ni pagitaon sa nako kong partner. What if? Mabot ang kalaban karon. Sa may buhaton na to ni luyam kay Kator. Ay kabala ka. Kaya na nato na. Tabangan na nato na ang duha. Anak ni ganaan si Muwa kay gimusuporta jud ka sa Muwa. Paningkamuti lang yun ninyo. Nga dili ninyo di lang yun mo magpadakop. Kay nga naman, kay madakpan mo ato. Sigurado ko kaunon yun mo. Di ko basta-basta nila madakpan. Kay kusog ay kumudagan. Ikaw, Wa man ko'y problema. Miska gunsaon ko nila. Di mo po ko masakitan. Mahimo man niya po ko misagunsa. sige daw. Umahimo kag bisikunsa. Pasiklabi daw ko.
Yawa na niya ba yun? Ingana na siya. Nahimong Crocs nga guma no. Ayaw ko gunitin. Oh, di na ko gunitan. Asuri. Yawa na niya, mistorya po dyan ba? Bahol lagi no. Ay, paano ito, bra? Ito na ka no. Masig mo mo siya Grabe kahit isa ba? Kabalo na mo sa inyong mga komunikasyon ha. Pag naay kalaban, istoryahin lang kung sa iyang mabuhat. Kaya Ay, bala ka, kami ni bahala na. ayaw dyan magpadakot yun. Dako kayo to. Relax lang sa ka kay wala man nimong kuan. Mamer, Maso nimo. ako rin bahala. Sige. Ako rin bahala, Dre. Basta ano, tarungan lang yun ninyo ha. Tarungan lang yun ninyo. Lastikman. Ikaw na bahala ha. Kita na Muna nyo bahala. ha. Kita na bahala, Lastikman. Pangitangan dyan akong hammer ha. Sige. Og di mo kadaog. I-chat lang ko. Sige, chat Kamu lang. na bahala. Sige. Okay, sige na. Nagkaklaro na tatanan. Oh, Sige, sige na. Lastikman. Kahimo ng tao. Nga, nagkasinabot na mo. Kaya na ninyong kalaban ha. Tara, sige na. Tara, Pag kami hinahinay na na bahala. mo. Flash. Oh, tara. Madamara ta flash ha. Sige, tara. Amping mo, amping. Basta, tarungan lang niyo itong duwa ha. Sige. Lagi magkasinabot yung duwa. Dapat makita na nato ang hammer ni Coco. Kaya! Ya, nakaliki. Lo, si Dero bay. Kalaban! Susubay. Mo lang kingon mo nga pag una tong kalaban bay. Dili! Dahil na po na! Tara, sukla na to. Ako'y bahala na. Let's go! Lastikman, asa na ka? Manaat nila. Sige! Padulong na ko! Lastikman, ganun na yung mga maksin. Saan mo pinakuni? Sorry, nakandal manggad ka. Flash, dagan na lang. Kusang ito ang dagan. Mandamay mga lastikman. Ha! Wa na gyud makapugong sa kuha. Ano di ang superhero sa Earth, mga week? Pinsan man yung eyeglass ha. Ayaw! Ayaw ko ilante! Ayaw! Hindi pwede! Bahok kay Gagdaw! Bawal mo ko pa! Bawal mo gawin! Pasin ako! Mission success!